karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play. Bastos! Bastos! Hoy! Nganong imo man ang gihagbong ang gaang? Palayasan na sila si James, Ian. Palayasan na sila. Ha? Nga naman? Giunsa mo ka niya? Ha? Giunsa ka ni James? Oh. Unsa may sa ni James nga gusto ba nimo siyang palayason? Oh. Nganong mitiurok mga niya? Wa. Usi wa? Klaro kay nasuko ka og maayo ni James. Og di ka masukog sama na kung wa kay rason nga masuko niya. Sultihi ko. Unsay sa ni James mo? Ay nagpangutan ako. Basta. Palayasan na siya. Di agad ka masulti na ko? Basta lagi. Palayasan na sila. Kung doon na pa man kay bayranan, anak nila bayrin na na. Di na ko sila mahimong papaulion kung di ka musulti na ko kung unsa ang sa ni James. Unsa man? Di ka musulti? Sige. Ako'y bangutan na. Asa mo ito pa yung tuhan na? Isirit malaglakaw? Hinday ka la chuchi, may langgam tamsi, unsay balhibo. Oy, busing sabo, oy. Ay, masakaan sa tigkabuhin sa tuo. Unsay nahitabo sa kwarto ni James, ha? Kalma lang, busing. Ayaw na panghagis, ha? Unsay nasukan ni Alexa kang James? Kuan, busing. Yang gihakas mo malik, ha? Unsa? Bastos yan? Busing. Ayaw lang pada si mong kasuko, ha? O saan nga lamion? Nasab ko na si Mama Lex, ha? Busing! Ayaw ka pag itagubot, busing! Alexa, Panglakaw na mo. pasiluwa ko, ma'am. Wala ko mapugngin nga akong kagalingan. May mong sagpaon ko ni mo, Ma'am Alexa. Aron, buwang ang imo kasuko na ko. Panglakaw na mo. Wa may magkinahanglan og bastos nga mga tao sama ninyo. Pasiluwa na ko, Ma'am Alexa. As! Gabi ito sa plapot, boss! Paguna na mo dito. Ma'am, sorry kayo. Nganong ni apa man ka, ha? Bastos! Ay! Iyan! Ganun yung mo nagisumbag si James! Bastos kang tawhana, ha? Nganong gihakan man nimo sa Alexa? Ha? Iyan gusto ba? Iyan gusto na! Ayun na pasakitin si James! James, lakaw na! Lagay na! Bastos ka! Nganong gihakan nimo sa Alexa, ha? Iyan gusto na! Saba! James, lakaw na! Malayo na kikindini! Ay, napakita na ko, ha? Tawa pa, eh. Iyan gusto Panuay! na! Ikot na! Ay, napagita ko, Butgoy! Nasa ka ba? Nakuhaan ka rin og video nga nanukmag ka. Ikaw na ba yun ang nanguna? Otro sa ka! Huwag kay buot na! Hoy! Nga nung ako naman hino ng way buot, ha? Nga ikaw man ang kalit ng may pasakit ni James? Ako sa gipasakitan, kay iya kang gibinastusan! Og unsa may labot nimo kung hagkan ko ni James? Nga nung ikaw may masuko? Natural nga masuko mo! Kay unsa, ha, Ian? Unsa? Kay ina-ina ta ka! Asawa ka sa kong amahan! Busa, ayaw hatagig buling ang agtang sa kong amahan! Mao di ay nga dadaon gid ni Ian si Alexa. Kay nakagusto di ay siya ini.
Niyanas Tito Ed. Mira, sa'yo ka di ay nga may pauli. Naglain na nga akong lawas dito sa opisina, Tito. Mao nga mipauli na lang ko din sa bay. Sugo na ni sa imong apo nga niya sa kuntiyan, Tito Ed. Gusto ka na ang gibuhat ni mo. Kinahanglan nga mupuhuway ka kung maglaing yun ay mong lawas. Yes, Tito. Kumusta naman day tuod ka, Tito? Uwa na ba mo atake ang imong sakit sa kasing-kasing? Ayaw ka bala ka na kulira. Dili pa ko mamatay. Dili sab ko musugot nga mamatay ka nga dili makakita sa imong unang apo, Tito Ed. Makakita ba ko na ng bata nga imong gisabak, Lira? Nga na imong itong gisundok si James. Nahibaw ka ba? Nga mahimo ka niyang ipapreso sa imong pagpasakit niya? Imo ning sa. Nga no laging ako naman hinuning sa? Ikaw ang nanumbag ni James? Ikaw ang sadaan sa tanan. Kaya napag-kiss ka niya. Wa lagi kay labot kung iya man kong hagkan. Dili siya na ko may atraso o wa ni mo. Oh. Ganahan sa di ka nga mahagkan ka niya, no? Nga no lagi ikaw may maglagot, oy. Nga dili man ikay gihagkan. Mama Lixa, gusing yan. Ayaw to mo pag-away. Binoy, ipalaygaw na akong bayhana, bi. Palayo na lang din, ma'am. Mura naman hinuon mo ba nag-asawa? Hilom! Nye. Hello, James? Nidunggo na may. Magkita lang taog ma. Maayo kay na uli na mo. Kumusta naman akong gisugo ni mo? Malipay ka sa kong i-report ni mo. Pero, ugma na lang. Ugma na lang ni para bibo. Magkita ta ugma sa atong abutanan. Isando na ako ang mga ebidensya. Nga nayabag ng utok anang iyan. Duhag ka pictures lang una, ha? Nayabag naman gini si Ian ba? Di na gyud ni maayo da. Mura man ni siya ko'y buot nga bata, uy. Pero ano lagi, uy. Nga nung mura man sabog. Ugwa gid kay kumasuko sa batasan ni Ian. Bisag maldito kaayo si Ian. Pero dali raman sa kumapugnaw sa kung kasukot niya. Ma'am? Mahimong tugahon ta ka? Nga no, dili? Ay, salamat, Mama Lixa. Magpatugaw gyud ka. Hay naman ang isog ng tao. Di kay isog lang na siya, ma'am. Igihan pa gyud. Sobra gyud kaayo, no? Grabe kay igihan ba? Tuwa na sab sa ilawom sa bugtong lubidol sa baybayon. Nagtungok. Di naman na siya masabot, uy. Ma'am? Nasukosap ka na Sir James? Oh, bastos siya. Bitaw, bastos. Mo na'y gikalagutan ni Busing. Kay bastos kayo tutawhana. Way buot. Di makamamu respeto sa mga babae nga sama ni mo. Mao na, wa siya'y buot. Maugyod, wa siya'y buot. Lakaw, dadi na lang tong paniod to si Ian sa ilawom sa lubi. Kay wa to'y klarong kaon. Busing, kaon ako no. Isa nagingon. Si Mama Lix, ha? Lain sab kayo ka mga ago ko'y moy-moy-ingon. Wala ba kuno kay tarong nga kaon sa pamahaw? Busing? Di gyud mada? Busing? Binoy, unsa man ka? Wa ka manabi sa tong sekreto? Wa busing, uy. Nga naman nabi ko taon ko. Bugat yun, busing. Ha?
Sa bugat. Bugat ba yun ang imong gibati diha sa ilaw sa imong dughan ba? Oh. Hala, no? Nganong ako pa man ang naingon ini? Oh. Uy, naman nanawag busing o. Oh, tubaga. Uy, ngano ako may patubago ni mo anang nanawag sa mo cellphone? Ingnan na salira nga busy ko. Oh, ang maldita din ni mong asawa? Di pa na ako asawa, Binoy. Tubaga na. Hello? Nganoy ikaw may mitubag? Hain si Ian. Busy pa, ma'am. Ayok sa muka. Hoy, Binoy. O sa minahitabo diha? Aha? Hitabo? Unsay nahitabo diha? Kaligdag kong hitabo. Kuan, wa man, ma'am. Ayaw pa makak. Nahibaw ko, Binoy, na dunay nahitabo diha. Wala gidaw tang nahitabo diri. Ngano ba mamugos man gyud ka, mamoy? Tungod kay nahibaw ko, nga dunay nahitabo diha. Nahibaw ka nga doon na nahitabo diri? Ambida. Aray. Lira. Nganong nahibaw mga nga dunay na hitabo diri, ha? Ngano? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!